Isga talaga ng Diyos o ngali murag ang pulong na itong ibasa, murag salungat niya itong niaging mga adlaw. Diskuta mahitungod sa panimalo sa Diyos. Itong, I think that was Friday or Wednesday, nag-diskuta sa panimalo sa Diyos. Ingon ang kasulatan na ingon ng Diyos, ako ang panimalos. Dili pwede ta manimalos. Amen? Kaya, sa kita nga buwing binuhat sa atong mga adlaw, maukini ang gihatag sa Diyos na inspiration sa iyang mga katawan na naglupad na agila. Muna na ang naglupad na agila, usa sa buwing binuhat na may kuha sa pitong kapanaksan sa kapulong sa Diyos, iyang gihatag na ito sa pitong kamanulunda o kaya ko kiningan ito sa aking pero na iba. So, kini mo ang panaksan sa kapulong sa Diyos. Pero niining nga bahin sa atong gibasa, ingon si Apostol Pablo, isang pa kami nagawin diha sa unod, apan wala kami makikaway batok sa unod, ay among mga hinagiban sa among makikaway, dili man mga hinagiban ng kaliputanon, apan gamhanan kini na makabuntog sa tanang mga kuta, among ginalumpat ang tanang mga pangatarungan o mapahitas kong babag na nakalibatok sa kahitalo sa Diyos o nagtihag sa matag mo na una aron kini magmasinugdanon na nagtugang Kristo o andam kita sa pagpanimalos sa tanang pagkatili na sinugdanon. So, nini mo sa makiskuta sa andam sa pagpanimalos. We are ready to release. Dili sa kasulatan, naasad di ay pwede di ay mangandam aron manimalos. Kung ang Biblia sa kanina, sa Hebrews chapter 13, naingon din na aming Romanon, ako ang panimalos. Amen? Ang Diyos may manimalos. Pero dili sa kasulatan, naingon sa si Pablo, kinahanglan na andam kita sa pagpanimalos sa tanang pagkatili matinoon. So, mamutana ko ninyo ni Moransa. Kasi gusto manimalos. Si Pablo nag-encourage na andam ta sa pagpanimalos. Si Apostol Pablo na sa nagsulti sa Diyos ang panimalos. Amen? Pero pwede sa kaya ta manimalos. Ino na kasulatan na ay andam. That's why ang mga katawan sa Diyos, bisang patuod na gawin kita din sa unod, na kinabuhin kita din sa unod, pero wala kita makikaway sa pinahagi sa unod. Amen? Kung dili nagawin kita diya sa Espiritu, matukan ni Apostol Pablo din ingon siya kayo, amang mga hinagiban, dili mga hinagiban sa kalibutan. Kung dili mga langit nun na mga hinagiban, na makahimo sa paglumpag sa tanang mga tuta. Among ginalumpag ang tanang mga mapahitas kong babag na nag-alibatok sa kahitalo sa Diyos o among ginabihag ang tanang panguna-una aron kini magmasinugdanon ng Tumang Kristo. O kita andam sa pagpanimalos kung ang atong pagkamasinugdanon mahigpit na. So, ang pagkamasinugdanon sa pulong sa Diyos mo kini ang pamaagi sa pagpanimalos. Amen? Pagmasinugdanon. Sa tiyang ikaw magmasinugdanon sa pulong sa Diyos, maukini ang pamaagi sa pagpanimalos. Obedience. That's why, dahil mga tao na nakabati sa pulong sa Diyos, pero dili masinugdanon. Pero ang atong pagkamasinugdanon sa pulong sa Diyos, maukini ang atong pagpanimalos. Panimalos. That's why, atong ganaan, sa daang tubod, na may mga tao dito na ilang nasugot ang tulong sa Diyos, pero nakaingon sila na ilan ang nasugot. Na ikitawag o partial na pagsugot sa tulong. Na usahay na nagsugot, pero late na nagsugot. Saya itong mga bata, sugoon na ito. Yan sabihan natong sugoon, pagtungat. Magugbog. Kaya pagtaon, pagpagugbog, nagtungat po. Pagtungat sa niya, late na.
Nasugot doon, pero late na. Pero nasa yung nasugot, pero katungarang nasugot partial. O delikado kining na mga utang. Ang gusto sa Diyos, napaka-masinugtanon, higpit napaka-masinugtanon. Perfect obedience. Kaya kung dili maabot sa higpit na pagka-masinugtanon ng may wala kakawang. Ang dautan, mabuntog na to, ang dautan, ato siyang mapanimaslan, kung ang atong higpit na makapasinugtanon, mahitabo. Wala na din sa kasulatan, na ay mga bakit na sa Old Testament, particularly in the book of Samuel, na si Samuel, nahitabo na si Samuel, isugo si Saulo sa Diyos, na balikan o patyon ang tanang mga Amerikano. Yan sa pagsugot ni Saulo na patyon ang tanang mga Amerikano, balikan, idala niya ang mga sundalo sa Israel o kuman na napatay niya ang mga Amerikano na siya idala. Pero ang instruction sa Diyos kaniya, patya ang tanang mga baka, pinatambok ng mga karnero, ang hari, ang tanang mga tao, pamatya. Bata, tigulang, babae, patya. Pero ang nahitabo, wala niya patya ni Saulo. Ang yan gihimok, idala niya ang ubang mga tampok na mga baka, ang ubang mga tampok na mga karnero, pati ang hari, pati ang mga prinsipe, wala niya papatya. Mga hingkong makapigsoon na sugot niya, pero ang sulti ni Samuel at ni Saulo, nagtukan Samuel, diya sa libro sa 1 Samuel. Yan kami lang ang mga versikulo na kukuha. 1 Samuel chapter 15. Ingon din niya kasulatan. Sa 1 Samuel chapter 15, verse 12. Kunya si Samuel may bangon pagsayo sa buntag o iyang gitago si Saulo. O iyang kisukinan si Samuel na nagingon. O siya nagsulti kang Samuel na nagingon. Saul came to Carmel and behold, he set up a monument for himself, then he turned and proceeded unto them. Samuel came to Saul, and Saul said to him, Blessed are you of the Lord, I have carried out the commandments of the Lord. Ingon si Saulo, nantukan Samuel, sa pag-abot ni Samuel, siya talaygon ang Ginoo. Natuman ko na ang mga sugo sa Diyos. Ingon si Saulo, Samuel, natuman na ako ang kanang isugot sa Diyos. Pero sa tubag ni Samuel, ingon din, but Samuel said, what is this bleating of the sheep in my ears? Kung sa kining pag-agulot sa mga karnero sa akong itulog, and the lowing of the oxen which I heard, kining pag-unga sa mga baka na akong itulog. Si Saul ingon, ilang nidala kining gikan sa Amerikanon, kaya ang imong mga tao, ilang sabihin kini, ang pinakamaayo ng mga karnero, baka, aron na imong sakripisyo, nanto sa Ginoong Diyos. Apan ang uban, among ginaglag. Verse 16, then Samuel said to Saul, wait, let me tell you what the Lord spoke to me last night. And he said to him, speak. Ingon si Samuel kadali Saulo, magpaabot ako. Akong isulti kanimo unsay isulti sa Ginoo ni aging gabi. O siya ingon, isulti. O si Samuel ingon, it is not true. Dili ka na tinuod na imong natuman ang pagsugod sa Diyos. Dili tinuod na nagpasinugtanon ka sa Diyos. Though were little in your own eyes, tingali kini kamay ra sa imong mga mata. You will meet the head of the tribes of Israel, and the Lord anoint you the king of Israel, and the Lord sent you on a mission, and go and utterly destroy the sinner, the Amalekites, and fight against him until we are exterminated. Why did you not obey the voice of the Lord, but trust upon the Spirit, and did what is ever in the sight of the Lord? 20. Unya si Saulo, mingon na to sa then Saul said to Samuel, I did obey the voice of the Lord. Akong gituman ang tingog sa Ginoo, and went on a mission which the Lord sent me, and I brought back Agag, the king of Amalek, and utterly destroyed
the people. But the people took some of the spoil, sheep, oxen, traces of the things devoted to destruction, to sacrifice to the Lord your God at Gilgal. 22. O si Samuel Mingon, as the Lord has much delight in burnt offering and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, behold, to obey is better than sacrifice, and to him than the fats of ram. Sakto din. Amen. Amen? Nabasa ka ninyo sa inyong kasulat. Ingon si Saulo, dito man ako ang inyong mga suko. Ingon si Samuel, wala ni mo tumana. Siya akong natuman. Apan, hiningi mo katawan mo inagdala ang mga baka, mga kambing, mga karnero, aron ihalad nila nato sa Diyos. Kung sa isulti sa akong Ginoo. Ingon na natong Ginoo, gikot ni Samuel, ingon siya, obey is better than sacrifices. Ang pagkamasikuptanon, labaw pa ini sa paghalad o sinuno o sa mga sakripisyo. Amen? Ika po din na sa katao, Samuel Saliti, na ang iyang ili mo magpagtasya o 32 tulitos para lang magwali sa pulong sa Diyos. Sakripisyo. Amen? Sakripisyo. Hindi basta-basta. Mga kaigsunan na ito sa layo, muanay lamang para magsimpa sa Diyos. It's a sacrifice. Dahil mga kaigsunan na mulakaw ka, muato ka sa kalapit, magwali sa pulong sa Diyos, lisod na dalan, mag-unfold, that is sacrifices. Pero sabihan mo ka mo, obedience is better than sacrifices. Ang pagkamasinugtanon sa pulong sa Diyos, labaw pa kini kaysa mga halad ka sinuno o sa mga sakripisyo. Tingali, mayunta ay sacrifice much of this ministry. Ako nagsakripisyo ko pag-ayo sa buluhaton sa Ginoo. Kanunay ko balik-balik, Merkulis, Bernes, Domingo, layo ang akong balay, nagahin ko mga pamiliti, para lang yan, that's good. Maayo ka na. Pero, sultihan ko ka mo. Ang yawa, hindi mo mapanimaslan, pinabi niya. Ang yawa, mapanimaslan siya. Ang lautan, mapanimaslan siya. Kung ang imong pagkamasinugtanon, mahimpit na. Ang pagkamasinugtanon na sa pulong sa Diyos, maukanay ebidensya na itong napildi ang kaaway. Imanin ninyo sa mga panahon na itong ipuyan, obey is better than sacrifices. Obey is better than burnt offering. Ang pagsunod, labaw pa kaysa mga halad na mga sinunod. Kasi sa scripture, kanunay isulti nila sa kasulatan, ang pagkakasintan. Isang galing ang kasulatan nagsulti diha sa atong Ginoo. Isa ng mga apostolis, iwan ng mga apostolis kanto sa mga Hudiyo na nagdakop kanila, iwan sila, it is rather to be God rather than me. Mas sukto na mo ang Diyos, inayang tao. Ang pagkamasinugtanon sa pulong sa Diyos, importante din. Kaysa diha na imong sukto ng pulong sa Diyos, ang yawa, mahadlok. Hindi lamang mahadlok ang yawa, mapanimaslan ang yawa. Usahay na itong muna-una na sige na itong review. Ang yawa, tinod na, mudalang-dalang ang yawa. Pero he is not totally destroyed. Dili siya, diha-diha, hindi-dali. Hindi mo siya i-review, tanan na review. Mahimong mo, pero mapanimaslan mo ang buwan sa yawa kung kita magmasinugtanon sa pulong sa atong Ginoo. Muna ang pinakanindot ang pagkakasinugtanon. That's why si James siya, we are not a hearer of the word, but we are a doer of the word. Dili kay paminaw na sa pulong, kundi kung ato na to ang pulong na atong nabati. Kaya nga naman, mahimong may kapuslanan kung nakabati ka sa pulong sa Diyos, pero wala din mong tumana. Muna na, diyan sa kasulatan, isa ng atong Ginoong Kristo, siya nakakataon sa pagkamasinugtanon. Wala mingon na akong Ginoong Kristo, wala pag-ihintro. Ingon na maayong masinugtanon. In the book of Hebrews chapter 13, Hebrews chapter 13, verse 8, ingon siya din. Hebrewanon, kapitulo 10, atong Ginoo nga ihintro sa atong pagpangalaga. Ingon siya din in the book of Hebrews chapter 13, verse 8. Ingon siya din.
Hebrew chapter, no. Hebrew chapter 5. Hebrew chapter 5, verse 8 and 9. Although he was a son, bisan matuod siya anak. Grabe na. He learned obedience from the things which he suffered. Bisan matuod siya anak, siya nakakaon sa pagkamasinugtanon sa mga butang na iyang ginaantos. Amen? Amen ba? So, ang atong Ginoo, bisan pa siya anak, nakakaon siya sa pagkamasinugtanon sa tanang mga butang na iyang ginaantos. So, ang mga pag-antos, pwede ka maka-learn obedience. Usahay na mga problema mabot sa itong mga kinabuhi, we have to learn obedience. Amen? Ang pagkamasinugtan, hindi ko makunsam. Makunsam man kung sige kaksin, pero hindi ka masinugtan. Huwag palta, Miyerkules, Bernes, Sabado, Buntag, Hapon, pero hindi ka masinugtan. Dapat sa tanan na atong mabati, atong san sundon ang mga butang na atong nabati. Amen? Di sa tamakabsin. Kundi naata, musunod ta sa mga butang, andam ta. O sa atong mataminawan, andam ta sa pagsunod ni ini. Ingon din ang kasulatan sa Philippians chapter 2, atong Ginoo mismo. Ingon siya din. Philippians chapter 2, verse 5. Batulikin ninyo nga hunahuna nga nabatunan ko diha ng Kristo Jesus. Nabisan patuon siya naglungtad sa kinaiya sa Diyos, apan wala siya mag-isip sa iyang kaugalingon na sama sa Diyos, ingon na usa ka butang ang pagkahulugan. Kundi ihawasan niya ang iyang kaugalingon, o nagsulod sa dakway sa pagkaulipod, o sa pagkasama sa usa ka tao, o siya kaplagan diya sa dakway sa tao, o siya nakapaubos sa iyang kaugalingon, o nagmasinugtanon bisan mahangtod sa kamatayon, o sa kamatayon nato sa krus. Mga tanong niyo, atong Ginoo, diyon sa niya pagsugod ang atong Diyos naman. Iyon na din ang kasulatan, batulikin ninyo nga hunahuna ang akong nakatunan diyan ng Kristo Jesus, mabisan tuod siya naglungtad diyan sa kinaiya sa Diyos, apan wala siya mag-isip sa iyang kaugalingon, nasama sa Diyos, ihawasan niya ang iyang kaugalingon, o nagsulog siya sa dagway sa pagkaugalingon, o sa dagway sa tao, o ingon ang kasulatan, o siya nagapaubos sa iyang kaugalingon, o nahimong masinugtanon, bisan pahangtod sa kamatayon, o sa kamatayon sa krus. Ang atong pagkamasinugtanon, niyabot na ba sa kamatayon? Ang atong pagsugod sa pulong sa Diyos, naulaan na magtubok. Simuli sa atong isyon sa ikay, pinakaroon siya o pagbalis pa ni wala na kaimang dato na naulaan ang tubo ang iyong pagkamasinugtanon. Pero ang pangutanan na, ang atong pagkamasinugtanon, di abot na mahangtod sa kamatayon. Wala pa. Ang atong pagkamasinugtanon, huwag pa gani kaulaing tubo. Dili sa kasulatan, ang atong Ginoo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Umang na magpaubos, naghimo siya sa iyang kaugalingon na masinugtanon, bisan pa sa punto sa kamatayon nato sa krus. Grabe. Dili nakita nato ang atong Ginoo, dili lamang kay maayong wali, dili lamang kay mag-ampog na sa kitong mga maayo, kung dili bisan pa sa kamatayon nato sa krus. Kalbaryo, iyang gituman ang kabubuton sa Diyos. Iyang gisunod ang kabubuton sa Diyos. Kalamig, kanindot. Tanawan ninyo kung sa'yo resulta. Iyon siya din. Tungod ni ini, ang Diyos nagbayaw kaniya, o ang Diyos nagbayaw kaniya, nagto sa kaitasan, o naghatag kaniya og ngalan na labaw sa tanang mga ngalan, na sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod papiko, sa langit sa yuta o ialulog sa yuta, o ang tanang dila magasugid na si Kristo ba ang Ginoo, alang sa maghimaya sa Diyos na Ama. Grabe. Tungkol sa iyang pagkamasinugtanon, ang Diyos nagbayaw kaniya, nagto sa kaitasan o naghatag kaniya sa ngalan, sa labaw, sa tanang mga ngalan. May ilang natin siya.
Gusto kong hingin orasa atong pamaladun kung nahimo na ba kita ang kasunod. Si Abraham, sa diyan nag-isugo siya, ilan siya, ihalad ang inang buktong anak at sa usap na bukid na ang itudlok ko niya. Si Abraham, sa diyan nag-ilan siya sa Diyos, diha-diha iyang itungan. Ihawas niya, anak, uyog ka. Wa siya yung unang maban, wa siya yung na Ginoo, hinatag ng maninimo. Ganun hindi mo magkawiyon. Ginoo, pili-pili, kaya pinaki niniling mo, anak ka, utakan na akong kaliwan. Pero si Abraham, pagkabatid niya sa pulong sa Diyos, walay na inaasaya kasing-kasing ang pagka-masinugtan. Dalawang mo mga hindi makuso. Istingin mo, kung naisulti sa Diyos sa akong mga kasing-kasing. Sugta, bisag sakit, bisag makaulaw, sugta. Bisag maulawan ka ba? Sugta. Si Rasul. Tanawa ninyo ang resulta. Di ba maayo ang resulta? Ako mismo sa akong kasing-kasing. Ako pinig. Isulot. There are times makabati kong istorya. Sama sa istorya, sundian ko, manluloko, ninuloko mo mga tao ito. You better stick down. Balawang mo siya ko dito. Wala kong kubalos. Ang akong gino, dahil masinugtan mo ito sa pulong sa Diyos. Ginoo, di mo ang panimulos. Tumano na ako kung sa iyong ipawali. May chance ko na magwali para i-record sila. Pero I did not do that. Ang akong gino, iwali ko ang isulti sa Diyos ka na. Ano is the result? The result, sila ang ipakaulawan sa Diyos. Na ito sa katao, kailan ko, makayo ni katawan at sumbagon kita kung anong maayo ni dako kay sumbagon. Kinsa may ipitar ka ninyo, kinsa may naan ninyo, si Dito, kinsa na dito. Hindi man dadya si Dito na sungayag. Pero hindi kakita ko kaniya, ako siya kumusta. Niya, sa tiyan na makita mi, ako ipautos ang ikaw niya, ako imo kasinutan. One day, siya na ikaw, na ay dili mayong nahiputan. Ang Diyos, ay mo nakasulatan, without readiness, kung ang atong pagkamasinutan ng mahimpit na, mao kini ang paagi sa Diyos sa pagkalimalas. Dalawa mo ang mga hindi makunso, bisan unsa ka makaulaw, bisan unsa nasuko sa Diyos, kung suko na sa Diyos. Buhata, dula, kay nanuman na ay maayong na resulta. Kaganinang buta, when I pray sa hindi na say, mag-alta ko. Pero one day, ang Diyos nagsuko ka na mag-alta ko. Ako nalipay kong pangalan. Naip sa kabrada, nidurol ka na. Nangayon kasi. Nakay ko Ginoo, di mo nilipan. I do that para masubot ko kung sa result din ko Ginoo. Ako isulti din. Pero ang resulta, maayo. Na naman, isang unsa alisot sa pulong kong atong sukton, ang resulta ni maayo. Alam kini sa tayo na sa atong kalan. Tingalin ko kalibig ko na ikasayuan ng kawan. Tingalin ko tuloy. Kaya naman basikin kong po niya, nadaog ko niya. Dili ko muna niya, kaya basikin mo siya. Dili ko niya matagat kay basik. Masawa ko ganahin niya. May pala brother and sister. Kung ato kinin mo, ikaw ra mismo, ang yawa ra, dili mo mabuto. Dili mo mapanimaslan. Pero kung gusto nato mapanimaslan ang yawa, ang atong higpit na pagkasamasinutanon sa pulong sa Diyos, may atong sundo. Amen? Tanawan ninyo, ano sa kababaeng balo. Nangandan siya sa ilang pagkao. Last meal, tingnan ang alaga sa Diyos niya. Ang Diyos na ingon, ani ko magkaon sa inyong balay, sulod sa tulog, tuig, tuna. Tingnan ang babae, natigulang biyuda. Mura na silog ng inyong Diyos. Last na ni mapagkaon na mo. Inikaon na mo ani, mga matay na ni ako, akong anak. Di mo nang nalagad sa Diyos. Ipadala ko, tinigigin ako sa Diyos. Ani ko mag-istar sa inyong balay. Tulog ka tuig ito nga, mukaon ko sa panahon sa kagutom. Kamo, dili abdan sa kagutom. Yung aga na, unahag tumak para sa ako. Grabe sakit. Mukaon, yung abon, para sa alagad sa Diyos, sila, wala na makaon. Kunya, matupa nila mga matay na niya. Sakit.
Imbis para nila, para sa laing tao. Pero sa nag-iino, sa asa ka babae, yan isunod ang sugo sa Diyos. Isang pagsakit, ingon siya, sige na, akong sugod, isugod, iluto, tingali ng luto, murang naghilang, mga matay, taway kao. Lani man itong mamatay, pero nakakaong yapon. Pagluto, ipakaon. Elias, na tinapay, niyang lana. Salamat sa Elias, kawan siya. Yang mga bata, siguro ang bata o ang balo, sige nagtanaw, sige ka. Ingon dahil ng Elias. Pagkuha na sa, pagdunag dito, ingon ng balo, sa dunag, nalas naman na pagdunag. Ang babae pagdunag, pagtanaw niya, naidana, naiarina, iyan na sa dunag. Everything, permanente dito buang maong. Why? Pagka masinugtano, hindi ko makunsa. Isa na kunsa ng mga butang kung ikaw nakasiguro na kinisugo sa Diyos, sulta kini, maayo ang resulta. Hindi kapintihan ang resulta. Tanawan ninyo ang babaeng malo. For the last 3.5 years, na-preserve ang ilang kinabuhi, samtang ang ubang mga Israelitas na namatay sa kabuton. Apan ang Diyos, na-preserve sa mga tao na mga masinugtanon sa iyang mga buhay. Inuni mga higong pag-usap. Ang pagsugod sa pulo sa Diyos, pinakalimdot din. One day, sa kahalang kapitan, ingon ang kapitan, ingon ang alagad, ang ilang sulugoon na babae, na nanginong sanla maayo na, dito sa among lugar na ipropita, tanaw na, iampora na sa ginong maayo. Asa na nagiging dapit sa Jerusalem? Ingon si kapitan naman, Senyor Harin, mato ko sa Jerusalem, magpatambang, pagkabupit ko. Expect ang kapitan na mismo si Eliseo mo'y mo atubang niya, pero ang atubang buira ingon na buy ingon na nga ang propeta adto mo na dito sa Jordan, ligo dito kaunong kapitotos sa imong lawas, kanang imong sanla mawala. Ingon siya, grabe, pagod siya. Kaya nga naman, ang alaga sa Diyos, wak siya ako mga bagot-bot ulit. Sakay sa karwahe, ingon siya, sakay sa kabayo. Lisod, grabe. Akto pakita kalikuan ng Jordan, makilaing suba, ngay suba sa bata, ngay suba dito, mga hidlok na suba. Kaya naman, hugaw dito na suba. Sige, bagot-bot ang maong kapitan. Taw-taw lang yung kauban niyo siya. Kapitan, kasi nako'y pangutan. Kung katong tawa na nagsulti o dat kong mga butang, tumano ni mo din, sukto ni mo din, anong lisog ng mga butang. Kaya na bang tihara sa kurdan pagtuslog ka sa iyon rana. Kung nagsugo, lisog-lisog, pinalisog to ni mo. Pero kanang kamay ra, ikaw lang magtuslog, hindi mo masugot. Kita naman na ugat ng hapitan, magpatuslog ka dito, kanaw na ito, mahin mo ba? Sa tuod, no? Kaya kung may mga magbuhatod na itong mga butang, siguro buhaton niya. Pero kamay ra, na-insulto siya, kaya niyang dala, kaya kwarta dala niya. Tinuod, kaya kasarapit dala ni Kapitan na para ihatod. Niya, hindi ato bang kailangan ang iya namang doy. Ako dito, sa may mawala natin kung atong sinto. Tuslot dito sinaaman. Siya, bugawan. Uno, napaisang na. Dos, napaisang na. 3, 4, 5, 6, 7. Tanang lawas niya. Napalik sa pagkabata. Likay siya. Sa Ginoo salamat. Balwakaw sa inyo. Kamay lang, pagsugot. Pero dako ang resulta. Ang iyang makaulaw na sakit na wala tungod sa kamay na pagsugot sa pulong sa Diyos. Kamay na pagsugot, atong mga sangla, tanan, mawala. Pinabi sa kamay na pagkakasitan. Yan na rin si Anaman. Eliseo, salamat na ako'y kwarta ang ihatag ni mo. Ingon si Eliseo, dili ko. Ingon si Naaman, magpatukod ko, templo dito sa ako, bahala ka. Basta niyo akong kinahanglan sa iyong kwarta. Uli, sige,
malipayon sila. Malipayon sila. Pero nasa kayo mga kauban ni Eliseo na kwarta sa ituyo. Tanaw niya nag-i-offer ng Eliseo ang mudawat at ng Tagalog. Tanaw niya dako-dako kung ito na mao. Ingon siya. Pagkakaw na ako na kabayo ko tanaya. Ingon dahil ng sinaman. Paspa sinaman. Nga namin nagpupot. Sakit na niya. Uy, suluboon sa kupita. Dali. Ingon dahil ng kupita. Ingon dahil ng suluboon. Sige naman. Naibisita paghawa. Hindi mo naibisita sa among kupita. Kanang kuhan ko no. Okay lang kinanan ibalik itong kuhan. Itong imong gi-offer. Ihatag kami. Hatag dito kan sinabi, asa kayo siya, Allah, pagtanaw niya sa balay, tulog kami ang magalog. So, siya nito. Siya, ingat dahil si Eliseo, isa man tagikan. Wala, tinira. Pero ano nakuha ng kwarta? Ingon si Eliseo. Siya ikaw ko din mo sinaman, hindi ko ang kwarta. Kato siya sa nahon. Ikaw ang tanang sangla may naaman na nawala anharan ni mo karon. Puno siya sa sangla. Waso ko niya to yun. Usahay ko din makatawid istili sukoon, mauhinoy tumanon. Katong gisogo, mauhinoy dili tumanon. Muna na, usahay kita nga waso ko niya kita sa imo at noon na mahitabo ng isang nakunin noon. Muna natin sa kasulatan, importante ang pagka-masinugtanon. Kaya nga atong pagka-masinugtanon, hadlok ang yawa. Kaya ang ingon siya, kung ang inyong pagka-masinugtanon, mahimo na, ingon siya din. Kung ang inyong pagka-masinugtanon, mahimo na, ingon siya, andam kita sa pagpanimalos. Kung ang atong pagka-masinugtanon, mahimpit na. Muna nga, dinig ipakita sa Diyos, na ang atong pagkamasinugtanon dapat gikan sa atong mga kasing-kasing. Comes from the heart. Dakay mga masinugtanon na dili gikan sa kasing-kasing. Muna kung dili gikan sa kasing-kasing ang pagkamasinugtanon, masugotoon pero hindi. Masugotoon pero partial. Kaya nga naman dili sa kasing-kasing. Sa ayong nabata yung sugoon, maulahi, isipin sa mundo. Nakapanihapon na wala isula na nihapon kayo kayo na pagpuna. Makasulot na lang o sinina kaway kinalansa kay ang mga bata din ang malansa. Actually, ang pagpangalagan na ito, naka-importante ka ng pagkamasintan. Ibalaban mo ang mag-asawa o ang bana. Nanong ang mag-asawa o ang bana. Ini usa ka union, usa ka pag nag-iusa. Murang si Kristo ang Iglesia. Wala ko ingon na ang ilang panagiusa sa mag-asawa, wala ko ingon na ang babae mo inferior. Kanang ubos pa ang babae. Wawa magsisot ang Biblia na ang mag-asawa, ang imong asawa, ubos mo ikaw mo taas. Dili na. Wala na sa kaya ang kasulatan nagsulti na ang duha mahimong usap. Niya sa ito. Dili kay ubos ang asawa. Dili kay ang lalaki mauwi. Kung dili, ipakita din na ang duha mahimong usap. Unya, kini nga ang duha mahimong usap, magpabilin kini na espesyal na union kung naay maglika nila o naay magpasakit. Ang duha mahimong usap, pero kini nga pag nakiusap, dili kini mabuligan, dili kini malaglag, dili kini masandal, dili kini mabuak, kung naay maglib, kung naay magpasakit. Muna ang asawa, gibutang sa submission. Samtang ang bana, gibutang na mao'y magpangulo. Pero it doesn't mean na kamo, mga babae, andin. Kung dili, gibutang lamang na kami submissive, murabag si Joshua o si Caleb. Sila duha. Si Caleb, musugot sa kisulti ni Joshua, si Joshua mo'y magsulti. Pero ang Diyos, ang iyang tinanawan, si Joshua o si Caleb, usara. Iyon na sa anak sa mag-asawa. Ang asawa sa bisip, samtang ang bana mo'y maglib. Amen?
para to protect na dili malakla, dili madaot ang tanang hinusa. Kaya kung imong himuon na walay mapaubos, walay magpasambit o tulos na ng maglig, kuba, buktok. Amen? Buktok. Tistingin ninyo, pagulin ninyo sa balay, ikaw ang asawa, makal. Ikaw, hukari ko, kaon ako. Niya imong bana, imong giga naglaba. Naglaba, dungap. Bata pa. Dungabi ko. Lansay ko. Sigurado, pag luto, inuminom para pag luto, bulan. Mas pinala ka, guba ang inyong pamilya. Kaya naman, duha mo maglig. Dapat na igibutan sa Diyos na maglig ang iyang bana. Ang asawa, maubos. Pero dili kay Ander. Lahi sa itong Ander ang iyang asawa. Kung yung Ander sa kanyang bana, sa magpasan na limayo. Muna ng mga sister, brother, dapat ang sister magpaubos sa bana. Hindi mo na daog mo, ubos. Kaya mo man, di-design nyo man tayo na. Kaya kung di tamang paubos, kunya wasay maglig, istingin na ang bana, di maglig. Kaya ang bana ganit, di magsugot. O di siya magpangulo, niya ang asawa na. Ang asawa mamita. Doon dinarata. Pwede mo ka. Ako'y mangita sa itong panginabuyan. Buntag sa iyo ang asawa, ikay, ligo, lakaw. Bili ng bata, lakaw asawa na ninda. Sige pa ninda, pagbalik niya ang asawa, ang bana, nagdungag, naglaba, ilo sa balay. Ang babae, sige, pangita, pabutin ko. Doon, pagsukan na. Mayroon bang ikaw mo'y lumita? Ako ba? Ang bahagang patalipag, grabe pang kaluoy. Kuba na, ang inyong relasyon, imbis maayo, magkuba. Imbis magpadayon ang relasyon, magkuba. Imbis tingin ang kakuha. Gawas ko lang ba na magpaambel saya na lang. Ang iniputan sa Diyos, ang bana mo'y maglig, ang asawa mo'y magsasabi. To preserve the special unity. Wala na mga hindi kong makunsong kita sa anak at Kristo. Sabi ang nakanunay ka nagmasinugtano na sunod sa atong Ginoong Kristo, all things will be preserved. The relation of the husband and wife will not be destroyed and will not be fractured. Kung dili, mahimong na ang relasyon ini, mahimong nindot. Kaya nga naman, nagmasinugtano man ang asawa, ang bana mo inagli. Inunusap niya anak ang Kristo sa Iglesia, kita dapat magmasinugtano. Amen? Muna, sulatan ng sulti, ingon dito ang kasulatan, o nakita mo sa kamahan ng pagpunta, ang sa kabasawang kalinukot nga i-ablihan. O gado na itingog na ito pag Juan, ka na! Huwag kini basakong kalinukot, ka na kini! O ikaw ni Juan, tapis kini sa iyang baba. Pero pagkahuman, pait kini sa iyang mga tiyan. O humanin ni, ingon ng Diyos daw, mas tapis sa iyang before many kings, many nations, many tongues. Mga hindi ko makunsol. Ang pagkaon sa pulong sa Diyos, tamis. Pero ang pagsugot, pait. Pero ang resulta, maayo. Kasi kita, ng mga katawag sa Diyos, isultihan ta sa pagkamasinugtan. Galing na ay mga leader, ay mga kasulatan sa Hebrews 13, verse 17. Iyon siya din, Hebrews 13, versikulo 17. Iyon siya din, obey your leaders and submit to them, for they keep watch over your soul in those who will give an account. Let them do this with joy and not with grief, for thus would be unprofitable for you. Tahuran ninyo, suktan ninyo ang mga pangulo ninyo o magpasinugtanon ka mo kanila kay sila nagabantay sa inyong mga kalap o ginabuhat kini sila maghahatag o kusay, ginabuhat kini nila sa kalipay, dili sa kasubo. Kay kini dili makaayo kaninyo. So, ang mga alagad sa Diyos, sukto na to, ano man, submitting, obeying that have the role over you and submit to Him. For they keep watch over you, your soul, as those who give accounts. Sila maghatag ko niya kusay. Iyon ang kasulatan na let him do this with joy, not with grief. So ako makita din ka-importante kini mga batang. Wala na, mismo ang Diyos
nagsulti ninyo siya. Remember, verse 7, remember those who lead you, who spoke the word of God to you, and considering the result of their conduct, imitate their faith. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. So mga higong matungsod, hindi na kahapon, ako makapagdasig ka ninyo, sama ng Abraham, nagmasinuntanan siya. Iyan isugot, iman siya sa Kisalanias, isa, o dito sa bukid, gihala niya kini, o sa diya kamakyaw na niya, ang manulda, migunit sa punyal, sa kamot ni Abraham, o giinan siya, it is enough, nakita ko na ang inyong pagkamasunod. O iman ang kasulatan, iman ang atong Ginoo, dini nagkita at usapang ikat sa ikawami kayo ng Diyos. O sultihan ko mo, ang inyong mga pagkamasunod ni Abraham, pati ang iyang mga kaliwatan na apil ni ining panalangin. Tanawan ninyo ang iyong kasulatan ng Book of Genesis chapter 22. Last verse. Genesis chapter 22. Verse. Katapusang versicle. Tingnan siya. Verse 15. Then the angel of the Lord called to Abraham a second time from heaven. Ibukyan na siya. And said, by myself I have sworn, declared the Lord, because thou hast done these things, and have not withheld your son, your only son. Indeed, I will greatly bless you, and I will greatly multiply your seed as the stars of the heaven, and as the sun which is on the seashore. And your seed shall possess the gate of their enemies. In your seed all nations of the earth shall be blessed, because you have obeyed my voice. Amen. Aral kalami, si Abraham rin at kasinustano, pero imo ng Diyos, ang imong mga bini sama kadaghan sa mga bangal sa baybayon, ang imong mga bini sama kadaghan sa mga bitoon sa kalangitan, o sa magpadaghan, pagkaghanin ko sila, o sa magpanalangin, pagkapanalagilan ko sila, and they will possess the gates of the enemy. O ingon siya sa katapusan, all the earth shall be blessed because of your seed. In your seed, all the nations of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. Mga hindi ko makausap. Mga tanong ko. Kung gusto ka, maayong ugma sa iyong mga anak. Kung gusto ka na maayo ang ugma sa iyong mga anak, sa iyong mga anak, obey the voice of God. Sugta ang tingog sa Diyos. Mga hindi ko makasyon, wala tayo naigig na pangandar para sa ating mga anak. Wala tayong mga panarbaho, wala tayong mga edukasyon sa kalibutan. Pero ang atong pagkakasinugtanan sa kulong sa atong Ginoo, nag-andam kini kung ako kapapangandam, dili lamang para ka na tora, kundi sa atong mga anak, anak sa atong mga anak, sa kanan atong mga kaliwat. Ingon ni ini ang pagkamasinugtanan. Kabayaran ang pagkamasinugtanan. All the earth shall be blessed. Ingon na, in your seed. Of your seed shall possess the gates of the enemy. Ang imong mga kaliwatan, buntuko nila ang mga kaaway. Sa pangtumod, ingon dito, because you have obeyed my voice. Mga higong makunsumili oras, pagkanindot, nakita ang masinugtanan sa atong Ginoo. Amen? Kung ang atong mga pagkasig kanino, hindi oras ang masinugtanan ka sa tingog sa atong Ginoo. Kung tingog sa Diyos sa atong mga anak, na dapat natong sundon. Mga higong makunsol, ang tabatak sa pagsulod sa kapulong sa Ginoo. Nanindot ka. Sa ating mag-awit ka, awit ko na ito, ang awit ko ulupan, trust and obey. Salig o sugod. Dalawa mo nili na awit, naman isa unlimited, wala. Imanin ninyo ang inyong pagkakasinunsanon, andam ninyo, ang inyong mga anak, sa takong panalangin, dili lang inyong mga anak, anak pa sa inyong mga anak. Mga higong makusol, tingali karon wala pa ninyo makita. Pero one day, ang pulong sa Diyos matulog. Kung siya nagsulti na pinali sa magkakasinuntanan ni Abraham, ang iyang mga bini, they will possess the gates of the enemy. Nabalis ang nagilid ka ng siya sa mga. Aliw ka, Brother Albert,
Rest and hold me, for there's no